ang imong trabaho na iro diha na ay mga litson da og bumba da sa rep ikaray pagkaon sa iro. Ako nagpagkaon, sir. Ora imo trabaho panuwaya ka. Sir, pwede balhin na nag-apply ako, sir. Oh, unsa naman sa? Pwede na ako ma-apply pagka-ero, sir, para ako lang kakaon dyan sa humba di baboy. Di ka madawat. Oy, Unara ba tayo bugas? nguwang ko ron. Grabe siya nitong balay, direct. Grabe. Oh, gawa. Oh, manguwang ko ron. Kita ko ng trabaho. Nag-apply ko trabaho. Sige, Kailan pagamping. na nang hire ron. Sige dong, pagamping. Trabaho, di na nang asawa ka. Wala kang kailangan bukas. May mainit. Bato ka. Sir, perting eh. Kasi hire to si perting og trabaho. Sir. Untag na, sir. Ano? Apply to trabaho ano ba? Applyan mo dong war ba kung mga trabaho ba? May applyan mo dai. Wag ka nga. Para ba ko sir nga asa ka nagpuyo? Asa nagpuyo mo sawa? Asa nagpuyo mo kabitse? Kadawat na ka panuwaya ka. Na sir, nadawat naman dai ko nimo sir. Usa man akong trabaho ni sir. Ang imong trabaho na iro diha na ay mga litson da og bumba da sa rep ikaray pagkaon sa iro. Ako nagpagkaon sir. Ora imo trabaho panuwaya ka. Sir, pwede balhin na nag-apply ako sir. Oh, unsa naman sa? Pwede na ako ma-apply pagka-ero sir para ako lang kakaon dyan sa humba di baboy. Di ka madawat. Di ka madawat. Dawat. Lain masaday applyan mo. Uli lang ko sir. Uli sa ko sir. Ikaw na. Ita. Dawat ang takwato pero ako masig balhin ako pagka apply ko balhin sa pagka-ero. Ka apply sa pagka-ero. Humba sa pagkaon sa ero katong Dichok! Mo ito yung apply na pagka-ero. Ano? Lagi kong dawat. Grabe. Malaya. Wagi oh, porting. Wagi limpyo. Kawa. Grabe pamitek. Ighan. Kundi. Yan, malaya. Wagi limpyo. Tapos sundanan sa bugas. Gaway Look at bugas. this dude. Tapos pinggan nga way hugas-hugas. Oh, no. Tapos asawa nga way hugas. May na lang ko. May hugas. Bini mo, piso. Wait, tinuuray day.